So karong adlaw kay naghinay nako panghipos diri sa mga plato no, kay anang pagkagabi wala man ko nagapahugas og plato kay pulin lagi kay usay kanang katulogon ako kagabi gani kanang katugon na kay akong paminaw kay sa tibok adlaw maghapon bisan maupay pagbangon nako kay akong paminaw murag kapoy na, pero murag less na karon arang-arang pareha sa atong niaging duha ka bulan kay naamangog koy kanang ginapamati nga anxiety nya duha ka bulan mas kuan gyud towards akong gibati ba kay mahadlok ko mo gunit og tubig, mahadlok ko ginapangunahan sa kong hunahuna ba maunang mahadlok ko ultimo pagligo pag toothbrush mahadlok ko, pero kanunay nako ginaampo sa Ginoo nga nagless na ang ako ang gibati karon dili na ko mahadlok maglihok-lihok na ko kaniadto sa natong duha ka bulan pa gan ko nakagawa sa ospital tanan akong ginasalig kay pulin siya kung palihok kung bisan pagpanlaba magtapon og maayo ang labhonon kay mahadlok ko manglaba karon ning kamot ko nga makipagbatok ani akong gibati kay anxiety mao ni ang ginaingon nila nga murag trap sa devil, pero ning kamot ko para sa akong mga anak no. So karon kay sayo nagmata si bibi no nya akong gipabalik siya tulog, nagluto ko daan og kanang pagkaon niya kanang ginapakaon naman ako ni siya 4 months pa akong ginapagaling nga bugas munggos og bulinaw usahay dili lang nako usagulan og bulinaw kay basin na mga bukog usahay ba nga dili mapino nya mahadlok basig matukan. So kanang bugas nga medyo kuan mahalon nga bugas kay mapamay pagkaon kay basig dili siya matunawan nya isagulan na akong munggos nya napabukal na ko sa rice cooker dali naman na siya maluto, pero lutuon gyud na siya tarong no. Kung pagbalik niya tulog naghinahinay na kog aginod diri o nagpamilo na kong mga higdaanan mga habol kahuman kay naalagi tambak hugasan sa pagkagabi kay dili na ako hugasan kay pulin kay dugay kay mahuman labi na walay agas daghan kay tubig mahurot wala na laing magamit usahay kay nagahumol mi sa bibiron kong magabi kay maamong pabugnawan niya wala mi magamit tubig kay kada gabi gyud diri sa makilala nga wala gyud agas. So pagkahapon pa lang maningkamot na gitag pundo og mga tubig no, so pabuntag na nako mahugasan no mao ni nang hugas ko pagkahuman ako lang ni tarong hugas akong panglinuan kay usahay lagi na mga iring nga magtamak-tamak diri or mga kuan wala naman tong isa ka iring diri kay idala ni papa dito sa crusher kay nay mga anak ba niya ambot aha po tong anak idala ni papa ngin ana po laing kuting diri nga nitapo, so ang isa ka iring na lang tagsana po pakita diri. So ako lang yan ang gihugasan no kay abog kaayo niya ang kuan ang among abuhan wala pa kayo ba dapit sa kusina wala pa kayo atop ngani akong balay sa ba na napundar na ko pag abroad na ako pero wala na human. So kwarto man unta ni amo na lang sanggi putangan og kanang lababo og gripo kay wala pa lagi naman wala mi kusina wala mi kuan nya lisod kaayo manghugas ning plato